karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi Brian Laceda. Nga na sa akong manghod. Excuse me. Yes, ma'am. Brian Laceda, itong gisangpit mo ganina, no? Pwedeng makita ko siya. Mauninghan sa akong igsuon nga akong gipangitaan. May seminar pa sila, ma'am. Mga 30 minutes mahuman sila, kadali ra. Paabuta lang, ma'am. Sige, miss. Paabuton ako. Maupasay paghatod sa akong gi-order. Diha lang ko maglingkod, miss, oh. Okay, ma'am. Madam, unsay order mo? Gikulpaan dayon ko. Klaro kong nabati ang pagtawag sa iyangan. Brian. O Laceda ang apelyido. Siya ka ang akong manghod. Ngawa na yun na mo ikita. Laceda, humana mo? Oo, ma'am. Dali naman di ay. Doula una ang babae, oh. Kanang nag-eyeglasses sa table 10. Ha? Nga naman, ma'am. Kinsa na? Doula lang. Pakita niya. Nga naman. May nasip siyang order? Dili bi ako naghatag sa iyang order, ma'am. Doula lang siya. Kay pagkadungog niya ganina sa imungan, nangutana siya nako, Brian Laceda bagyod ang gilitupungan. Doula dito. Wa ko magkasabot. Doula lang lagi. Sige na. Pakita lang. May manghod kuno siyang gipangita. Ha? Siya gyud na. Ang akong manghod, si Brian. Niya na siya paingod din. Brian. Brian, ikaw gyud lagi. Ikaw gyud. Salamat. Ate Vicky, ikaw sabi, ikaw nangita na ko. Lingkod o nga, magsulti ta. Dugay naming nangita ni mo. Mihunang na lang mangita ni mong umantay igsuon, kaya man yun sila may mahog diin ka na. Ni akara di ay ipadpa din sa Cebu. Ate, Brian, nalipay ko nga nakita na kita. Ate, pinakituin na ito ang wa magkita. 14 anyos ka palang dihang nawa ka. Mipiya ka. Ate Vicky, Ni aday ka magtrabaho din Maayo ra gyud ay nga di ako din hibukaon. Gikan ko diha sa simbahan, sa Santo Rosario. Misud ko. Nakaabot ko sa misa. Hug, mao tingali ganti sa Ginoo ko nga makita ta dong. karon lagi ko adaw magsugod sa kong trabaho, te. Karong adaw lang yun. Kasi ka ba ni mo? Ang akong mga anak, mga pag-umangkon mo, dagko na sila. Nga na mo po yun, te? Namakasyon lang mi. Maoy gusto sa mga bata nga ani dinhi mo bakasyon. Duha ka semana nami dinhi dong. Ate, gisinyasan ko sa kong supervisor. Kunang bag-orag ko nagsugod din, te. Mutabaho na ko. Oo, sige. Pero magsulti tag maayo. Daghan kong pakigsultihan ni mo dong. Unsang orasa ka mahuman dinhi? Alas 10 sa gabi, pati. Gabi na di ay. Malimpyo pa man, mi. Sige, te, ha? Daghan ang customer. Balikon ti ka din alas 5 dong. Sa hapon, magsulti tag maayo. Ate. Sige, ha? Excuse, te. Pila ka tuig na bigwa makita si Brian. Amo siyang kamanguran. O kay nagbuwag man ang amog mga ginikanan. Nag-iyahay man og minyo. Dito miibilin sa among apuhan. Og si Brian nga mo'y among kamanghuran. Nahadiin-diin na lang. Huwag ko makapatikod nga. Minakaw sa TV. Daghan ko customers kanina. Huwag na unta kayo ron. Pila lang ka mga senior citizen kining niya.
Duha ka semana day ko sila din eh. Ug uban niyang ako mga pagumangkon. Kadugay na nga may magkita. Kuno ako masayop. 13 anyos pa akong edad. O kung man mamatay si Lola, dito sa kususan ako ka Lola. O dito magsawag na pagpasagan ako. Mura kong dili nila kapanay. Magkapayubos kayo. Sakit kayo. Oh. Hello? Kumusta trabaho mo diha? Dili ba lisoy? Okay na ba? Naragin ni mga kunahuna, Bri. Oh, kalamo na itong pangupawa. Kapo inyong trabaho? Dagang customer, Bri? Masa man okay ang imong amo? Ilona, gikakita na ko akong maguwang babae. Dari siya bukaon. Ug ako damha nga, usa siya sa mga customers dari. Mao ba? Unya nga nung nagsubo man ka. Di ba dugay ka na nangandoy nga magkita mo? Di ba, Bri? Nagandulog sa mga higayon sa akong pagkabata. Uban nila. Brian? Mabalik siya unyang alas 5 sa hapon. Pabuto na ko. Pasig, iyan na doon ako mga pagumangkon. Dan adiri sa bahay, Brian. Aron ay kailan ako sila. Labi na po nilang papag mama. Ingon man ikahimamat ko sila. Ug sa ato sang mga anak. Sige na, Brian. Dan sila diri. Sultihan kong daan sila si mama, ha? Ako lang suwayan. Pero, gabi naman ko mo off. Alas 10 kita yung gabi eh. Malimpyo pa manggod mi. Oh, dugay pa magka silang mangulis ilang dapit. Pabisitahan niya diri. Gusto ko magkahimamat mi. Nabinagay sila si mama. Usabay na reklamo ni mama sa atong relasyon ni Adto. Tungod kay wa kay mga kapanay, wa kay ginikanan. Okay kayo na kay Ron Bry nga may ipailaila kanilang mama. Ilona. Sultan ako si Ate Vicky. Vicky? Victoria ang nga ni ate. Sige ha, Brian ha. Gusto ko makaila og makita si ate ni mo, Vicky. Okay, sige na, bye na lang. Sultihan ako sila si mama. Bye. Gusto sa kumahibaw. O kumusta na uban ako mga ex-huon. O ganun sa magpagkapana pagpangita na ko. Si Ate Victoria Ray, nagpakita na ko ron. Pughaw naman yung kortina nga gitaod ni Ate LV. Ilisan ko itong gigamit ako sa apartment. Hayag tong kulura. Abog na kidi ay. Makasuod gid gihapon ang abog. Uy. Oh, day. Ay pa. Ano bang? Ikaw may demuna yung diag. Nangtang ng kortina. Baligas pa ng tiil mo diha. Sa atin lang mo. May itong itaas-taas ng mga mo. Na, hapit na noong kumahuman pa. Di pa pinabuling ng kortina, oy. Surbuhan na Elisa na to. Pa, nagkita sila si Brian ug niya igsuon. Ug dad-o niya din sa ato aron ikaila-ila ninyong mama. Oh, di ba? Di sila makita. Dito ko na sa kitrabahoan ni Brian pa. Ug mobalik unyang hapon aron magsulti sila. Di ba? O yan ang karoon lang na makikita ang Brian. Matod pang Brian, ya, gagmay pa na sila. Gagmay pa si Brian, ya, was lang makita ngayang igsoon na yung maguwang. Mao lagi, mao bitaw niya. Ang buto sa kahinungdan. Ay pa, ito mo sa napalihog pa, kay itaod ko ng kortina. Hayag bitaw ng kuluro ang kortina ng ipuli ni mo, oh. O dawata. Amping si tungtungan ni mo, ligas til ni mo. Okay ra pa, oy. Si mama ni mo ba? Gidasi inday sa manta. Giilisan ato ang gipalit niyang ukay-ukay. Nindot ba yapon? Huwag nga ito magamit ba? Kaya na may tag na bilin. Imported na ba ko ito? Maayo mo nang mamili si mama ukay-ukay, good? Nalipay na lang ko day. Karoon nga niya mo, ibalik mo ni Sato. Huwag ang mga anak ni mo. Labi na gito si Inday Samantha, ay nadasi ba sa mama ni mo. Di na kayo sa puton. Nalipay sa bitaw kay ko pa. Pero maulagi sab. Kada suroy niya, ubon sa mga bata, mangayo, kikurta na ako. Muhatag na po ko. Ano wa may hasol? Naman si Inday Samantha, no? Og may kausaban na gitahon si mama, Roy. Ay, naot nga magpadayo na nakayo niya. Asa to sa TLV pa? Sa'yo man to nilakaw. Ha?
Asa to siya? Pagisultihan ko na to niya ang nagduma sa butika ba, nagkinahanglan mo helper. Maid, kaluoy ko ni ate. Tabang-tabang lang kung siya dito sa butika rin. Di man manglaba. Di sa mangluto. Sa tawang-tabang lang ko. Huwag ako nang iwaton. Nasige nilang anong kasapi. Ano? Yun ang kapanaw ng kurtina ko. Ano man? Gusto sad baya si mama pa. Importante kit ka makahuman og eskwela. May kurusog yun. Og wag na mo maangko ni Ate LV. Labi na kit ko. Nagbasol baya ko pa. Nagmahay ko. Ilona. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!